Happy Mother's Day special sa Sir Parts Talks in Bisaya. Happy Mother's Day. Kahit hindi ka nanay, maski dili ka nanay. Welcome pa parts sa atong edition sa Bisaya nga edition sa ato ang Sir Parts Talks sa Happy Mother's Day special. So maayong adlaw sa tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang usa ka pinakadako nga role sa kalibutan, ang inahan. Happy Mother's Day sa tanang mga nanay. Pero honesta ha, dili lang ni para sa mga biological nga inahan, para pud ni sa ating nga nahimong nanay sa mga igsuon. Teacher nga mas strikto pa sa imong mama, boss nga perme miingon deadline na, higala nga perme mangutana nakaon na ka, og bisan kinsa nga mag-care og mag-amuma sa uban. Kay kung kabalo ka moingon og nakaon na ka, naanay kay potential mahimong nanay. Katawanan nga tinuod bahin sa inahan. Kabalo ka mga Pinoy imong mama kung masakit ka mahimong doktor siya. Anak, inom og salabat. Kung tapulan ka, mahimong general siya. Bangon na, dili ni resort. Kung walay kwarta, mahimong ATM siya. Ma, naami project. Project or laag? O kung nakasala ka, mahimong FBI plus NBI plus CIA siya. Wala pa nahimo mahuman og explain, kabalo na siya sa tibok istorya. Anak, amin na. Ma, yun sa nimo pagkahibalo. Mother knows everything. Kasaysayan sa Mother's Day. Ang selebrasyon sa Mother's Day nagsugod tungod sa usa ka babaye nga si Anna Jarvis. Niadtong 1908, iyang giorganize ang pagpasidungog sa iyang inahan nga mitabang sa mga sundalo ug sa komunidad. Tungod sa iyang paningkamot, niadtong 1914 nahimong opisyal ang Mother's Day. Ang tuyo ani simple ra, pasidunggan ang sakripisyo o gugma sa inahan. Pero ang irony, si Anna Jarvis mismo nasuko kay nahimong sobra ka commercial ang selebrasyon. Dili daw dapat puro regalo lang, kundi tinuod nga pagpasalamat og pag-ila sa inahan. So kung mohatag kag bulak, ayaw kalimot og apil, gugma, respeto ug oras, kay mas importante pa na kaysa mahal nga regalo. Ang inahan bilang bayani. Ang inahan kay dili lang role. Siya mao ang chef, guro, doktor, driver, counselor, accountant, ug usahay alarm clock nga kusog mo shout, anak, bangon na. Tulog pa ko. Ako ang di tulog para nimo. Walay sweldo ang inahan. Pero 24/7 ang trabaho. Walay leave, walay holiday. Pero permi gyapon mingon, okay ra ko anak. Aral sa Biblia bahin sa inahan. Sama sa giingon sa Proverbs chapter 31 verse 25, she is clothed with strength and dignity. Sa Binisaya, siya gisanganan og kusog og dungog. Ang inahan dili lang malamo, siya lig-on bisan kapoy na kaayo. Og sa Proverbs chapter 31 verse 28, her children arise and call her blessed. Ang iyang mga anak mo tindog ug moingon nga siya mapanalanginon. Ibig sabihin, ang pinakadako nga reward sa inahan ang kalampusan sa iyang mga anak. Para sa mga murag inahan, karon ato pod pasalamatan ang mga tawo nga dili biological nga inahan pero murag inahan sa ug kinaiya. Teachers nga nag-guide sama sa mama, leaders nga mag-amuma sa team, friends nga permi concern sa imuha, mentors nga dili muhunong pagtabang nimo. Sila ang mga tawo nga mug-ingon, anak, kaya na nimo. Bisan dili sila imong mama pero naay kasing-kasing sa inahan. Mensahe sa inahan, usa ka dakong leksyon sa inahan. Dili ka biyaan bisag unsa ka kalisod, bisag sayop ka, bisag kapila ka mapakyas, bisag dugay ka kausap. Moingon gyapon siya, anak, kaya na nimo. Gusahay kana lang ang pulong makabuhi og paglaom. Sa karon nga panahon, daghan tao ang kapoy na sa kinabuhi. Naay gusto mo asenso, naay gusto mo usab sa kinabuhi, naay gusto mo tabang sa pamilya. Sama sa inahan nga permi gusto ang maayong future sa iyang anak. Mao nga importante ang community nga magtinabangay o magdasigay. Usa na ang team best. Ang team best para sa mga gusto mahimong better, empowered, successful ug transform. Dinhi dili ka mag-inusara kay murag inahan pod ang espiritu. Anak, kaya ra nimo. Katapusan, busa karong Mother's Day, dili lang bulak ang ihatag, hatagi pod og gugma, respeto, panahon ug maayong pangkinabuhi. Kay ang pinakamasadya nga regalo sa inahan, ang anak nga magmalampuson sa kinabuhi.
Happy Mother's Day sa tanang inahan ug sa tanang murag inahan ug gugma. Ug gusto ka mo asinso, makat-on ug mapil sa usa ka supportive nga community, welcome ka sa Team Best. Kay usahay ang dako ang kausaban sa imong kinabuhi, nagsugod ra sa usa ka desisyon nga moingon, oo, musulay ko. Daghang salamat ug Happy Mother's Day.